Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Naghuwat ang mga bata si Lyndon ug Glena sa ilang yaya. Ug yang miabot si Chito kay nagapit usab kini kang Jinjin, gibati og kalipay ang magsuon nga si Lyndon ug Glena. Gisultihan nila si Chito nga wa pa mauli ang ilang amahan ug nagsigihilak si mama nila. Miabot si Aling ug mihangyo ang mga bata nga mosakay lang sila sa auto ni Chito aron matod kini. Wa pa giday mo uli si Vic ng Aling? Wala pa tito oy. Sige ganig hilak si mama. Naglakot na ko ni Papa tito. Sige man og hilak si Mama. Unsa may pong ni Wilma ng Aling? Wa balay niya susihang gun tunganong wa pa mo uli si Vic? Doon na ginahinungdan. Ipasusi nang. Ay, busy lang si Sir. Dagan og giatiman bahin sa iyang trabaho ni ining higayuna. Og mahimo ba kung unsa may mga kakulian ron sa ilang pagpuyo? Ayaw lamang panghilabo? Sorry nang Aling ha. Concern lang ko ni sa mga bata. Mao na. Concern ko sa mga bata. Mapiktahan ang ilang mga anak sa wa niya pagpauli. Di ba? Ayaw lang kasuko ni Tito Yaya. Ha? Ay, wala akong masuko niya. Wa masuko na ko si Yaya ninyo, Lyndon. Sorry nang ha. Sige, magpakahilom na ko. Uncle, nanay drive-thru, ay, mapalit na ta. Gutom na mi. Okay, Jennifer. Ilugar na to ang sakyanan. Uncle, chicken lang ako, oy. Ikaw, Lyndon. Burger lang ako. Ug ang Glena. Imo, Yaya? Ay, ayaw na lang ko. Wala ko gutuma. Salamat na lang. At, kuan, Chito ko nang Aling. Chito. Ayaw lang ko giapil Chito. Chito, salamat. Dili ka nang? Malangan ra bata. Ug abot sa inyo. Kay traffic man rong oras ha. Gutomon ka nang. Miss. Mag-order mi? Apili si Tita Wilma, Uncle, ha? Unsay gusto ni Mama ninyo, Lyndon? Parehas lang mi. Tito, thank you so much ha. You're very welcome, Lyndon. Miss, palihog may dali sa order. Gigutom ni ring mga chikiting. Unsa nang chikiting, Uncle? Ha? Kamugong mga bata, mga chikiting. Busog mo mga kids? Busog kaayo. Busog ko, busog. Salamat ito ha. Kadaghan ka na magpasalamat, Lyndon. Maayo ka pa dito. Kuhaan ka mo si Jennifer sa school. Si Papa, sige na busy. Dili man gud pirmi nga muli si Papa Glena. Tuwa man ang iyang work sa abroad. Pilot man siya. Mayo pagdili siya pilot. Pero pirmi siya ang kuha na to, kuya. Glena, Lyndon, andaman na ang mga butang ninyo. Dool na ta. Ako lang may dala sa bug at nga bag ninyo. Kang Glena lang may daday Yaya. Ako lang sa akong bag. Ay, anian na me, Sir Chito. Ayaw na lang isod gayon. Ilugar na lang me. Uy, maigilayon ba ang inyo nang? Giablihan na sa guard ang gate, oh. Isod na mo. Ay, daghang salamat ni mo, Sir. Nala, sige na mo mga bata, kanaog na. Papay Jennifer, thank you very much, Tito. Thank you sa burger. You're all welcome, kids. Dali na mo, Lyndon, Glena. O lagi Yaya. Bye Tito. Thank you ha. Oh, may nalimtan mo. Ay, ang burger ni Tita Wilma. Dara, oh. Thank you Jennifer. Bye Tito. Bye Jennifer. Bye! I-regards kong mama ninyo, kids.
Yes, Tito. Bye. Bye, Jennifer. Bye, Tito. Ay, pastilan ninyo. Sige, bye. Manaka na ta. Naghuwat ng inyong inahan. Hubua una ng uniform ninyo. Pag-ilis o para pang bay. Yaya, wala lagi mo gawa si mama siyang kwarto. Sirado lagi. Ay, basin og natulog. Ayaw lamang tugawa. Hala, sige na mo. Pag-ilis na mo. Yaya, ako lihatag ni Mama siyang perker ha. Ay, sirado iya kwarto. Unya na. Ibutang tauna na sa rep. Yaya, niingon man to si Tito ganina. Ngay pasusi ni mama kung anong wa muli si papa. Inga si mama, Yaya. Susiho niya. Kuyo ka na mo si Mama, Yaya. At doon dito sa office niya. Hay. Ay, sige. Sultihan kong inahan ninyo. Mugawas na sa kwarto. Natulog kayo tingali na. Dili lamang nato tugawon. Kay perme ng kuwang sa katulog. Uga ang pagpakisulti ni inang aling nako na. Maila. Masabot kayo. Tungod tingali sa wa nila pagsinaptan na ron ni Wilma o Vic. Kung gusto pa kong magubot yun sila, sultihan ko si Wilma sa tanan kong nasaksihan. Nga may babae si Vic. Batanon. O bisan wa kayo na kung maklaro ang hitsura sa babae. Kumo na dani si Vic. Hitsuraan yun ng behana. Maklaro ko raon niya o kinsag na behana. Gibati ko kaluoy ni Wilma. Mamasid ko nga makita o pag-usap si Vic uban sa babae. Kaya dito man niya iparking ang sakinan. Og alas 9 ang maong oras nga nakita ko siya. Mamasin ko. Ug kung makita ko siya usab uban sa mong babae, kuhaan ko silang picture. Yaya, ihatag na ko ni Mama iyang burger ha. Nikahi na ron na kay giputang man mo sa ref. Microwave ko lang unya. Migawas na dees mama mo. Ukawan lang nako. Hapit na pa yung kapi eh. Uy, tigpaniha po na tuod. Ay, dili na ganas mama mo kung pakan o burger. Ay, nakaluto naman ko sa idyo paniha po. Pinalit magkot na ni Tito. Ihatag lang na ko, Yaya. Ay, i-microwave lagi una na ako. Patuugod glina. Yaya, ingminsab na ko si Mama. Sa igaingon ni Tito nga, susihon si Papa nga nung wa mo uli. Nahala, sige, sultihin ninyong inyong inahan. Telefon, Yaya. Ako ulit tubag. Tingalik si Papa. Hello? Hello? Glenna. Oh, Tito. Kaingan ako si Papa ang nanawag. Ikaw, ti ay? Nga naman, Tito? Kumusta si mama mo eh? Inaana siyang kwarto. Aw, sa ilang kwarto ni Papa. Ingon si Yaya. Tingali ko na og natog. Dili lang ko na mo tugawon. Ngano day, Tito? Awa lang, Lina. Gusto lang kong mahibaw sa iyang kahimtang karon. Naingon manggod mo nga, sige siyang hilak. Nabalak ka lang ko. Sige ha. Nanawag lang ko. Ina si mama ninyo. Nga, dili ang siya mag-uol, okay? Muuli raon niya si papa ninyo. Amami si mama ninyo, day, ha? O, Tito. Sige. Mora na itoyo na ko. Istoryahe lang si Mama, Tito. At doon ako sa kwarto, ha? No. Ayaw na. Natuog tingali. Ayaw na. Sige ha. Bye. Bye, Tito. Isa to na nawag, Lina.
si Tito Chito. Unsay tuyo niya? Nangutana bahin ni Mama kung sige pa og hilak. Dili lang ko na mag-uol kay mauli raman ko na si Papa. Wa de mingawa si Papa nato no. Wa sa mingawa ni Mama. Lain na ni Papa oy. Bitaw, wa siya mingawan nato. Unsa ron? Hala, sa kwarto ni Mama kuya. Unsa to ang kasaba? Di kas kwartong mama niya. Uy, yaya. Tanaw na to, yaya. Naunsa ka si Mama. Gay! Di will man na unsa ka, gay! Gay, Wilma! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!